So welcome to Tabugon, Cebu. Ang word na tabugon gituuhan na gikan sa Bisaya word na tabug, which means busy, tungod sa kabisi sa kaumahan o kadaruhan. Tabugon Cebu celebrates Sanggi Festival every May 20th of the year. Sanggi means harvest ug mao kini ang primary source of livelihood nila diri tungod sa kadako sa kaumahan. This is San Isidro Labrador Parish Church in Tabugon, Cebu. Ang naghimo aning simbahan kay ang mga tao nga nagpuyo sa Tabugon with free labor sa unang panahon. Nagpakita kini sa kaligon sa komunidad ug dedikasyon sa ilang pagtuo. Nakalaag na ba ka sa Little Batanes sa Tabugon, Cebu? Wala ko kasaka sa ibabaw pero nindot jud kaayo ang view didto kay makita nimo ang kalapad sa kabukiran. Mao ni among group ride. Isa nakalaag diri. Comment daw inyong picture. Nakalabang na ba ka sa Salag Bridge sa Tabugon? Cool ba kayo? First time na akong niagi diri pero okay raman di ay. Daghan sad mga ligo diri. Kining hanging bridge ang agianan sa una, nya magtuya-tuya pa jud inig agi. Mao sad kini ang simbolo nga nilambo na ang Tabugon. From past to present concrete na sama kaligon sa komunidad diri sa Tabugon. Nakaligo na ba ka sa Banyan Cold Spring diri sa Tabugon, Cebu? Itawag kini na Guanon Cold Spring sa una. Nya tag 20 ra to ang entrance sa una nga ligo mi. Bugnaw kaayo ang tubod na tubig diri oy. Labi na sa ilawom sa kahoy na maoy gitawag nila na banyan tree. During high tide, mula pa usad ang tubig dagat diri sa spring. Nakasuroy na ba ka sa Managasig, Tabugon? Makita nimo diri ang nindot na landscape niya. Simentado ra sad ang kalsada. Daghan sad magtambay diri kay bugnaw kaayo ang hangin. Ikaw, nakasuroy na ba ka sa Tabugon, Cebu? Asa pud dapita?